May buntag day sinyohang tanan mga guys. Ang pitsa karon July 28, year 2025. Kagabi alas 11 sa pasado sa gabi nakadungog ko kusog kayo nga buto. Unya, unya anak ko nga unsa man tong butuha? Naara diri sa diri sa may uma. Unya na ako dira sa may payag sa balay. Karon kay naghigot ko sa kanding nakakita ko diri og kaning nasunog anak ko hala mo na ning buto naa siya bato naay bato nga itom nga nabilin niya unya nay nagkatag siya nga murag kanang mga kristal siya nga murag bildo nga itom na diri murag bangkil sa kilat kauban aning bato na nay isa ka bato diri nga kuan nga dako tanawa mo ni ang ako nakita karong buntag pero kani nay nabilin siya nga bato nga ingani murag nasunog siya nya napod siya mga murag mga gagmay nga mga bildo mga bildo nga gagmay punit na ko pero na na 1 2 3 5 6 na ay may mga bato siya wala ko kasabot sa ni murag ka ng mga bildo nagkatag ra diri nagkatag kauban sa bato nga nabilin nga dako ambot mo man siguro ning nagbuto gabi nga bulalakaw wa ko kasabot karon ra pud ni nga ako nakita nga ngani nasunugan yung kahoy tanawang kahoy nasunog ang kahoy niya diri isa-isa impact sa pagbuto nga murag granada sa gabi nga nagbuto so ang akong himuon nakuha na lang ning hipuson ng bato unsa baka ni kay karon ra pud ko naka-experience ug ani gyud nga nakita gyud nako nga naay nasunog diri nga naay nagbuto kagabi nya na siya mga bato. May buntag day sinyohang tanan mga guys. Ang pitsa karon July 28, year 2025. Kagabi alas 11 sa pasado sa gabi nakadungog ko kusog kayo nga buto. Unya anak ko nga unsa man tong butuha? Naara diri sa diri sa may uma. Unya na ako dira sa may payag sa balay. Karon kay naghigot ko sa kanding nakakita ko diri og kaning nasunog anak ko hala mo na ning buto naa siya bato naay bato nga itom nga nabilin niya unya nay nagkatag siya nga murag kanang mga kristal siya nga murag bildo nga itom na diri murag bangkil sa kilat kauban aning bato na nay isa ka bato diri nga kuan nga dako tanawa mo ni ang ako nakita karong buntag pero kani nay nabilin siya nga bato nga ingani murag nasunog siya nya napod siya mga murag mga gagmay nga mga bildo mga bildo nga gagmay punit na ko pero na 1 2 3 5 6 na ay may mga bato siya wala ko kasabot sa ni murag ka ng mga bildo nagkatag ra diri nagkatag kauban sa bato nga nabilin nga dako ambot mo man siguro ning nagbuto gabi nga bulalakaw wa ko kasabot karon ra pud ni nga ako nakita nga ngani nasunugan yung kahoy tanawang kahoy nasunog ang kahoy niya diri isa-isa impact sa pagbuto nga murag granada sa gabi nga nagbuto so ang akong himuon nakuha na lang ning
hipuson ng bato unsa baka ni kay karon ra pud ko naka-experience og ani gyud nga nakita gyud nako nga naay nasunog diri nga naay nagbuto kagabi nya na siya mga bato. May buntag day sinyo hang tanan mga guys. Ang pitsa karon July 28 year 2025 kagabi alas 11 sa pasado sa gabi nakadungog ko kusog kayo nga buto unya anak ko nga unsa man tong butuha naara diri sa diri sa may uma unya na ako dira sa may payag sa balay karon kay naghigot ko sa kanding nakakita ko diri og kaning nasunog anak ko hala mo na ning buto naa siya bato naay bato nga itom nga nabilin niya unya nay nagkatag siya nga murag kanang mga kristal siya nga murag bildo nga itom na diri murag bangkil sa kilat kauban aning bato na isa ka bato diri nga kuan nga dako tanawa mo ni ang ako nakita karong buntag pero kani nay nabilin siya nga bato nga ngani murag nasunog siya nya napod siya mga murag mga gagmay nga mga bildo mga bildo nga kagmay punit nako garaw na 1 2 3 4 5 6 na ay may mga bato siya wala ko kasabot kung saan marasag ka ng mga bildo nagkatag ra diri nagkatag kauban sa bato nga nabilin nga dako ambot mo man siguro ning nagbuto gabi nga bulalakaw opo ko kasabot karon ra pud ni nga ako nakita nga ngani nasunogan yung kahoy tanawang kahoy nasunog ang kahoy niya diri isa impact sa pagbuto nga murag granada sa gabi nga nagbuto. So ang akong himuon nakuha na lang ning hipuson ng bato unsa baka ni kay karon ra pud ko naka-experience og ani gyud nga nakita gyud nako nga naay nasunog diri nga naay nagbuto kagabi nya na siya mga bato nya mo ra to guys